Tugutan ra nga makasulod sa mga tunghaan ang mga hait nga butang sama sa gunting apan gikinahanglan nga i-regulate alang sa seguridad sa mga anaa sulod sa eskwelahan. Ang report ni Alan Domingo. Sa Tejero Elementary School gitugyan sa matinunan ang mga gunting ngadto sa custodian nga mo'y muhipos nini. Ihatag lang ang gunting sa higayon nga gamito na sa mga estudyante. Kabahin ng kini sa pagsiguro nga dili magamit ang gunting ugaling dunay gustong mohimo og kagubot sa sulod sa eskwelahan. Ang pagtarong sa paggamit sa gunting o kanang ubang gamit dili lang sa gunting kanang mga ilang lapis which is also sharp, ball pen. So mo na ang atong i-practice ni mga bata. Giklaro sa Regional Director sa DepEd Central Visayas, Dr. Arturo Bayukot, nga mamahimo ra nga makadala og sharp or hait nga butang nga magamit isip learning tool sama sa gunting nga gamit sa pagputol sa papel o guna alang sa pagtikad sa garden. Apan gikinahanglan nga itugyan kini ngadto sa mga magtutudlo nga mao'y motipig og butang ug nganlan aron siguradong mabalik sa mga tinun-an. Gidasunan usab kini ni Mayor Nestor Archival kinsa makigtigom sa mga stakeholder aron mahanay ang lagda sa regulation ini. Ang tugutan lang kadto mga gagmayng gunting nga dili talinis og tumoy o dumpol. The strong regulation, coordination between and among should be reached. Nag-istorya na sad mi sa mga ubang principals anang gunting kinahanglan maguna sa eskwelahan. Ang ako lang siguro unsay gidak-on. Kay kung ang ganang dagko kay nga gunting dadon nimo I think that is not a good idea pero na certain 6 inches ba nga imada. Samtang mipatuman og sistema ang Tejero Elementary School aron dili maghuot ang mga ginikanan panahon sa paghatod og kuha nila sa ilang mga anak. Sa gawas lang sa tunghaan ang mga ginikanan o guardian samtang sa sulod na sa campus hilingon ang mga bag gamit ang metal detector sa security guard ug dili pa sila mosulod sa classroom. Lakip sa gimonitor nila ang posibleng insidente sa bullying. Mas praktikal tong nanan sa sulod. As to sa among implementation, mas maayo siya karon sir nga nasa sa sulod nga before mo enter sa classroom ato nang i-inspect. Para na kuan sir, okay naman lang sad siguro nga higpit sad nila kay para sa safety sa mga bata niya. Haso lang sad siguro sa ginikanan kay dili dahil makitaan ba. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.